Panimalay aduna kini angkas nga duha ka mga babae mga kasama ug ang nagmaneho usab sa mao nga motorsiklo mao ang usa pod ka estudyante nga lalaki mga kasama ug mga ka-idol. Dinhi gyud mismo niini nga mao nga balay niini ato nga nakuha karon sa ato nga video mga kasama. Dinhi gyud mismo ni nga lahos ang mao nga motorsiklo mga kasama ug mga idol nga adunay angkas nga duha ka mga estudyante nga babae ug ang gamaneho usab ka estudyante nga lalaki. Dako na lang ang kahikurat sa mga tagbalay dinhi niini nga mao nga dapit nga kalit lang adunay ang motorsiklo ang nilahos dinhi niini nga mao nga paniliwalay ang mga kasama ug mga idol. Sa pagkakaroon wala pa nato nakuha no ang kompleto nga pangalan niini nga mao nga mga biktima apan adunay nahibilin karon nga case sa cellphone nga nagkadugo mga kasama ug aduna pay vape ang nahibilin dinhi karon kung si kinsa kato nga naglantaw sa ato ang Facebook live no mga kasama ug mga idol palihog ko ninyo og check mao ni siya ang usa sa mga biktima niini nga nahitabo nga disgrasya dinhi sa may barangay Balintawak mga kasama ug mga idol. Sa atong initial information nga nakuha kining maong mga bata gikan ni dito sa may barangay Palpalan posibleng naglaag ni dito mga kasama ug sa ilahang pagpauli na dinhi sa may barangay Balintawak na balikon karon ng mga kasama ug mga idol nga ang mao nga mga bata gikan na dito sa may barangay Palpalan ug naglaag ni sila. So mao to na initial mga kasama nga kini nga maong mga estudyante matud pa kini sa Zamboanga del Sur National High School. Initially mga kasama ug mga idol dili pa na siya kumpirmado. So sa mga nakakita karon sa tuang live video basin nakailamo ni ining maong picture nga nahibilin dinhi karon kining ihang case sa cellphone, ihang vape ug kining maong litrato mao ni karon ang nabili na dinhi sa maong area kung asa nahitabo ang maong disgrasya sa may Purok Sili 3 barangay Balintawak Pagadian City. Ato ang baliton ang location sa may Purok Sili 3 barangay Balintawak Pagadian City kung diin ning lahos kining usa ka motorsiklo nga gimaneho sa usa ka lalaki ug adunay angkas nga duha ka mga babae nga wala pa naila nawad-an og preno ug nilahos niini nga mao nga panimalay dinhi sa may Purok Sili 3 Balintawak Pagadian City. Karon mga kasama ato ang ihunagway ang dalan din hinukay dinha sila gikan possible gikan sila sa may barangay Palpalan kay dili unahan sa may barangay Balintawak shortcut ka naman ni siya mga kasama paingon dito sa may barangay Palpalan ug mostly sa mga motorista ilabi na katong mga motorista ang dili kumpleto ug rehistro baka walay lisensya dinhi na sila mag-agihan tungod kay usahay manggo dito sa may Buenavista adunay checkpoint dito unya dinhi mga kasama ug mga idol shortcut ni siya paingon sa may barangay Palpalan ato ikahunagway nga patangas kayo kining mao nga dalan mga kasama unya likuonon pagyod so nawad-an sila og break gikan na dito sa ibabaw ug nilahos sila niining usa ka panimalay tapad mismo sa gym sa may Purok Sili 3 sa barangay Balintawak Pagadian City. Sa tong mga viewers karon dili pagyud nato ma-confirm kung si kinsa kadtong maong mga biktima kay wala pud nakaila ang mga katawhan dinhi mga kasama ug mga idol kung si kinsa kadtong mga bataa kay naglaag ra to sila gikan sa ibabaw unya na disgrasya paingon initially ha mga estudyante ni sila gikan sa Zamboanga del Sur National High School mga kasama. So basin ang nakaila mo karon wala na sila dinhi tugod kay dali usab nga gidala sa balay tambalanan apan ang mga kasama no usa ka masulupon nga balita tungod